Ningunang adlaw sa bulan sa Hunyo mga igsoon, kapistahan ni San Justino sa kamartir nga may dipinsa o may patinaw sa pagtulunan ni Kristo niadtong panahon sa unang siglo, in the first century. Ug namatay siya sa ika 165, no? Mao nang duha ka punto ang ato ang mapupo ni ining kapistahan ni San Justino. Pinasikat usab sa ebanghelyo nga atong nadungod, mahitungod sa lantugi o pangutana nga gipadayag gihatag kadto kang Kristo mahitungod sa pagbayad og buhis, no? Si San Justino gikan sa ginikanan, ang iyang mga ginikanan pagano, no? Kay daghang mga gituan, no? Daghan tuog kuan, tuog kahoy, tuog bino, linog, uban pa adlaw, buwan, daghan mga gituan nga mga inguntang kamhanan o gipaka-Dios mao ni mga pagano, no? So apan diha niya napalawman ang iyang pagtuo sa Ginoong Hesukristo, mao iyahang usab nga barugan bisan og daghang milantugi kaniya, no? Pero dinhi mga tao nga milantugi kaniya, nangutana kaniya, iha gyud nga gipildi pinaagi sa kanang argumento nga kuan gyud ba hanay gyud kay tanan. Daghan siyang mga sinulat, pero duha ka mga sinulat niya nga kanang inguntang libro ang nagpabilin bisan karong ika 21 ka siglo ning kalibutan. Ang iyahang duha ka libro nga Apologia o ang Dialogue with Trypho. Kini si Trypho mga igsoon usa ka Hudiyo nga nakigdialogo siya mahitungod gihapon sa pagtuo, no? Sa kamatuoran, sa kinabuhi, sa kamatayon, sa Ginoo, sa kamatuoran sa Ginoo, daghang mga kuan niya sa ay katulungan dialogue niya nga kang Trypho, may tungod na sa Eucharistia o may tungod na sa bunyag, no? So mo nang si San Justino kana laging lantugi nga sahay mapildi nimo ang imuhang kaaway sa kanang lantugi, no? Sa kanang lalis nga primero ingon ang lantugi lalis nya human kuana kanang tinigbasay na, no? Pinatyanay na. Mo nang napatay ni si San Justino sa usa ka emperador nga si Marcus Aurelius, gipunggutan intaw og ulo, no? Kay lagi mo man na siya nga kanang maglagot bisan unya kini si Marcus Aurelius kuan man ang emperador man nya siyempre ang mga taho pasugo siya ngadto sa iyang mga tao nga pildihan na ninyo si Justino, pero iya hamang na pildi sa lantugi kining mga pinadala bisan ang mga kanang tigtambag sa hari, no? Tigtambag sa hari, ikaw tuo kang maalamon ka, gipildi ni ni San Justino, no? Kamatuoran nga karabang kuan kayo ba kung saktib kayo nga kalantugi ba nga ang mga tao makaingon gyud sakto na Justino, nya usa ni ana nga gipatigbabaw sa lantugi ni Justino kanang ang kamatuoran og ang kalabaw sa Ginoo, labaw sa tanan, bisan labaw pa sa hari, no? Unya kanang mga sinugo sa hari god mo ingon man nga mo ni oy hari kita mo man atong gipakaginoo nya ang si San Justino nga dili oy si Kristo ang labawng hari nato, no? Mao nga ining diha sa ikaduhang punto diha sa ebanghelyo nga gilantugi pud si Jesucristo mahitungod nining pagbayad og buhis, no? Kay
naom sa ni kay mo nang bayad kag buhis aw tahod na nimo sa civil government, tahod nimo sa hari o sa presidente, no, nga para sa uban labaw gyud, no, labaw gyud. Awa pag na ito'y termino ha, kalabi na karon nga dunay termino na ang mga presidente o mga hari, no. Sa una ang hari way termino hangtod sa kamatayon. Karon ato ang mga pangulo na may termino. Ang uban karon katong mga dumadapig sa presidente, hinahinay nagngita tag partido ini bi. No, di ako nibaluan nga lungsod sa norte ay, no. Primero nakigsuod sila ni ining ingontang dunay plano modagan sa pagka-presidente, no. Paguman karon nga murag nanay klaro nga murag mudagan ning anak sa presidente, ay asa mata ini, no, ana sus ngita na pug lugar, no. So pan mo nang sakto ginangingon ni San Agustino nga asa man kamo salig nining mga pangulo o nining mga hari o emperador nga lumalabay lang, ang Ginoo ang labang hari, ang Ginoo nga Jesucristo mao'y saligan sinugdanan hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi ug nining kalibutan. Siya gyud, no, mo nga para nato, no, kining pangutana karon sa ingon nga magbayad og buhis. Bayad tag buhis. Mo magingon sa Ginoo, be. Kinsa man ang naong naadiha sa kwarta. Sa emperador. Ihatag ang sa emperador ang iya sa emperador. Ihatag sa Dios ang sa Dios. Ang emperador may naghimo ana. Pero inumdumi, kinsa naghimo sa emperador? Diba? Kinsa may naghimo nining mga hari? Kinsa may naghimo nining minguntang kinsa nagpabutang niya ng mga tawhana? Diba? Mao man sa nausahay ang mga politiko lagi, no? Ingon nga ilaharang pamaagi sila na himong presidente. Nya himan-himan, perti pang panaway sa ato sa mga reliyon nya karon magkasakit na hilom-hilom na lagi, no. So mo nang kining giingon sa ebanghelyo karon ihatag sa Ginoo kay gani kato si katong Alexander the Great, ningon siya nga nalay duha ka mga butang nga dili gyud nato malikayan ining kalibutan sa atong pagkatao. Unsa man? Pagbayad og buhis o kamatayon. Bisag kinsa ka, hari o ultimo, di gyud ka kalikay nini, bayad og buhis. Mingon wa mo koy trabaho, wa ka magbayad og buhis, bayad gyapon kag buhis kanang pagpalit nimo. Buhis man na. Nya labi na kamatayon, di gyud ka kalikay niya ng kamatayon. Bisag kinsa ka, hari o ultimo, di gyud ka kalikay na ng kamatayon. So di gyud nato malikayan kining mga naghari ning kalibutan nga mga emperador, mga presidente, no. Bisan gani mga obispo, no. Ingon ta nga hari man sila. Mga obispo, mga pari, hari man no. Pero ang nakareferensya lang kay kining mga naghari sa gobyerno, no, nagtuog way Ginoo, no, nagtuog way Ginoo nga mao magilabong hari sa kalibutan o sa kinabuhi. Sa libro ni Charles Chapos, kanhi arsobispo sa Philadelphia, ningon siya no, kay lagi mao man ni usahay ang gamiton nga kanang scriptural basis ba kining ebanghelyo karon, mao man ni basihan ni anang ingon nga wa gyud ni apil ang simbahan sa padagan sa gobyerno. Di gyud na mag-apil-apil na anang simbahan pwede man padagan ang gobyerno iya lang. Presidente pwede magduway pagtuo, no. Di siya mo mahingog yung nga Katoliko ni siya, pwede ko reliyon ang presidente, pwede di na siya pasako pag reliyon, siya pagtuo, no. Iya nga kayuhan lang sa tao,
no? Nya mo nang giingon ni Charles Sapo nga kana bang dunay religious persecution in the name of freedom, no? Dunay pagpanglutos sa reliyon tungod lagi kay gipatigbabaw ang kagawasan, no? Kagawasan sa tao may labaw. Mao nga ningon siya nga sa ingon siya dinhi sa iyang libro Render unto Caesar, si Bishop Charles Sapo nga hinumdumi nga ang tinuod nga gobernador, no? Ang tinuod nga gobernador mao ang Ginoo, no? Naay labaw nga gobernador ang Ginoo. Naran diri kalimot asa man to. Naraman diri oy. Our first governor is God, our creator, the creator of the universe. We are created for a religious purpose. We have a religious destiny. Mao na nga kita doon nagyapon tay pagtahod, no? Doon sa mga nagpadagan sa gobyerno. Pero mao na nga doon na sa tay ikasaway. Pero dili lang yun unta lutuson. Kaya naaman nila ang persa. Pwede man silang makaingon nga 10% na isod sa simbahan. 30%. Oh, klaro naman, di ba? Ato man na nakita karon. Gisaway gani ang kuan mga kadakuan sa simbahan nganong mi kakak sa kuan gobyerno. Oh, sige. Ingatan, mao man ka kay ang katuyuan ini para man ka sa mga tao. Kaayuhan man ka aron dili kini mo mudaghan kining COVID, daghang mga matay sa COVID. O sige, tahod ta ni ana. No? Pero bisan tuod og ingonana, ipakita gyud ang kuan, nilutaw gyud. No? Nga ang tao di gyud makontento sa live streaming. Simba gyud. Muduol gyud sa Ginoo. Laban na nga napamatud-an gyud nga unsa ka maynungdanon ang Ginoo labaw sa gobyerno kay ang unang gobernador, no, matud pa ni, no, ganingon siya dinhi nga ang katong mga founders kuno sa Amerika katong nagtukod nining Amerika, nining nasod ng Amerika, ang una-una gyud nila na mangyud sila Ginoo. Ginoo man gyud ilahang kuano ilahang gisunod. No? Na gyud sila Ginoo. Pero karon ubang mga sektor way Ginoo, no? Nya lutuson pa ang mutuog gobyerno, ang mutuog Ginoo. Kini sa latas sa katuigan pinaagi ni paghinumdom nato ni San Justino, iyahang gipatigbabaw ang dakong kamatuuran og ang kalabaw sa Ginoo sa tanan ning kalibutan. Manindog paliw. Magambog